Nahinumdum pa ba mo sa mga yanong kalingawan sa iyong pagkabata dihang wa pa mauso ang mga gadgets? Sama sa pamasulog isda sa sapa, magpaligid, dakop-dakop ug uban pa. Kining tanan ato pang masaksihan nga mao'y sagad nga duwa sa kabataan sa kabukiran. Tana, balikan nato ang panahon nga wa pa mauso ang gadget. Piragi, nini akong RTV Presents. Dili throwback kung dili mao kini ang kalingawan sa mga bata dinhi sa bukid. Sa lanaw sa balubog, naabtan ako kini mga bata nga namingwit gamit ang kawayan nga naay nylon ug taga. Gipan-an nila kini og wati dayon giitsa sa tubig. Taod-taod doon na mitukom o mikubit sa paon ang isdang tilapia. Gamay ra ang isda apan lami kuno kini kaayo. Native tilapia. Muni ang yanong kalingawan sa mga bata diri sa bukid, no? Inay magpupot sila, tutok sa gadget. Ilang gihimo ang kining pagpamingwit. Murag makarelate ko ani kay moog yun akong kalingawan dihang bata pa ko dito sa probinsya. So ni. Kailan daghang ko? Daghan. Daga na. So, ang ilang paon, wati. Bisan og ginagmay-apan, nakatigom sila og ubay-ubay. Nga ilahang ipakita pinaagi sa pagbubo ni sa daplin. Langit na alang kanila ang pagtukob sa isda sa ilang pasol nga dili kuno ikabaylo sa mga modernong duhaan. Ganong mamingwit man mo? Ganahan man mi. Di mo ganahan mag-gadget ka na mag-cellphone? Dili. Ha? Dili. Wala pa may cellphone. Pero mas nindot ni. Ito pag dali, uy. Indot pa ni. Mas nindot ni, makalingaw. Pero unsa may inyo pati unsa magduwag cellphone? Makaluwaw. Sa mata? Makaluwaw. Maduwa pa ka? Dili na. Human silang pagpamasul, ang punuan sa lumboy na usab ang ilang irombo. Naglumba sa pagkatkat aron, pungilon ang hinog ug tamis nga mga bunga niini. Ang violet nga bunga mao'y tamis kaayo. Uy, di mo na parang yun. Fresh from the Para ilam na. punuan. Ay, mas nindot. Mungag lumboy. Ano man, Dami man. Pagkaon. ang kaning managa. Pagkaon sad. Human sa fruit picking, pasingutasan. Siyempre, bida ang used tire o ligid sa motor nga paligiron gamit ang kamot nga maoy mupadagan sa ligid. Ug siyempre, ang dakop-dakop ug ang lumba sa dagan sa mga bata. Pagkanindutan aon, ang kayano sa kinabuhi nga walay hasol sa bagong teknolohiya sama sa mga bata sa bukid nga kontento na ron unsay anaa kanila. Kauban si John Salon, ako si Alan Domingo. Balita, Bisda.